Lagi, kaya daghan tang igsuon, magkuan man ta, mag sabot-sabot, kaya di man nagisaray pasagdan. Mana, sabot-sabot yun. Parang way, samaan ng loob, sabot-sabot. Hi guys, good morning and welcome back to my channel. Ako na po ni si Alex ug si Aliana. karon day guys. Buntag sa Jo, alas 5 pa. Nga mata mi sa Jo kay na brown out tungod sa bagyong agaton. Unsa dahil balita nga wa pa ko na mahibaw og ano sa ako nun ni mo balik ang kurente kay tibok buhol ko nun ni nag brown out tungod sa bagyo. Karon ngit media nagdaig na po sa mga suga. Saga na lang ni kaya di mangitgit, magluto di ko gumang pamahaw. Kaso lang si Aliana, di mo kag ngani. Ha? Try kag ngani, kay lami ni. Ha? Bantayin dya ha? Magluto kong palidya. Tangag itlog. Dapo gang Aliana, gigit-ikit. Adya mo katinga kay maniidya, magigit-ikit. Malaki ma. Love you. Dya. Sa jukado ni na mata, nauna pa nila muna si Jag inimupuan. Muna kaninang gatas. Muna sa ninong gatas. Kamang doon ka. Tuloy naman yung sahod dito pa ulit sasan. Guys, kasi na kaila daning isda Ako kaila, basta mo kuning palit daning gahapon. Kay, damay nanuroy gahapon, yung palit ko. Nakalimot po kong isa nga daning isda Basta kay ning palit ko, nang utana naman po ko sa tindiro, ni yung pagtindiro nga, pwede ko na siya tinula. Guys, ug kamoy pangutanon guys, ug magluto mo palit jay jubang kamutan. Ako kay hamang kamutan kay di ko ganahan mo ka og tanang palit jay bitaw nga grabing paita. Kay naiuban ba nga magluto palit jay diretso ra nagmaghiwa, diretso ra nilag luto. Ako hanis lang kamutan kay kuan, madyo na laman makukuha og kapait. Karon day guys, naghuman na nagluto guys, madto day miglungsod kaming duwas diri kay karong buwan sa Abril, ako day naka-assign nga ako na po yung palit og bugas. Kay des niagi si Gigi man dyan nagsabot may migsuon nga magilis-ilis mi kada buwan na mo palit og tagsa kasakong bugas, ya karon ka ako may naka-assign. Magluto na ko. Na napawang man kay kasughangin. Gagangin. Guys, naluto na dyan ang palidya, inja karon mag tinula day ko kay nasa tay. Si tatay magul kinahanglan gusto tay na isabaw. Sa maoning magtinula ko. Nadugalis na nay kay arang kaabutan tapos supportive nag kuha na po si dyan, nagharos na po sa kamunggay. Kaya arong madali. Kaya arong makapamahaw na sa tay kasi tatay tagsadyo dyan na si dyan. Mukaog pamahaw. Inja. Karon po adlaw, karon po stiri magpapanday kaya among ijang ipaadjog among ang kusina. A few moments later. Guys, madto sa mis lungsod. Kami pa dito. Ayan na daw kanya na ha. Adto sa sud ato kanya panday ha. Madali na ko ma. Lara ka. Kami nay. Ka. Kami tay.
Diya guys, agaman naglutog pamahaw, ano ko nakablog-vlog kay nagkagubot na kay nagpapanday. Si Tiri may nagpapanday. Karon, at tumis lungsod. Kay ako po rin mo, nakasayin nga mo palit og bugas. Kay kuan man dari sa bahay ba, kuan man mi kanang ilis-ilis. Des naging buwan, aging palit og bugas si kuan Jijin, ja, talihurot naman ako. Na si Tiri po ng kauban, si Tiri po yung palito para mga suha, bugas. Okay. Kuan lagi, kaya daghan tang igsuon, magkuan man ta, mag sabot-sabot, kaya di man nag-isaray pasagdan. Arong way, samaan ng loob, sabot-sabot. Maro ka magpaites lagi, kami ya. Dali man mahurot, kay lami man. Pwede akong lansang. Grabe ko taga pinutos man. Pinutos sa papel. Diya guys, ang mga bugas guys, amo nang ipaunag uli, kay napa may palitin. Desteri ni palito gisnak. Ano pang kuan? Ilan nila na? Anong kamo? Hakat to pilito, tigpa ito. Abi ni pag kuan tigpay dam. Kuan mo. Ya, kuning. Oh, 30. Yakul, isa. Aram jeng cute ta nagtamsak. Mati ka. Ciao. Hala! Ay, ang cute. Ano Wala. na ate ka rin, Jetra? Wow. Ate. Hala na ana na busi agay. Paakon sa katir. Di ko kagipakan na pagkunan ni sa uno kong buy. Yung kalingaw, na maguna ka nun na pusak man. Lagi sa ninaabot sa sana arkahimus. Mana sa nina. Paakon sa katir. Sa may mga anmoy. Ay! Sa ngano mo? Bunsoy. Bunsoy. Arkahimus. Ay! Hila. Yung ilan na siya, Parang ka-cute. Naalang sa sini mo. Maghilak na siya dahil. Aram na ka bibi nila. Sige mo kung tanong silang mga post. Ala. Ha? Gidapiran ko. Kaya piran kayo, sige pangi, ngarong bugnaw, panahon. Aram, bibi pa din, 2 months pa na. Oh, 2 months. Ilhan bitaw. 2 months pa. Ah, di bang bubo na ba? Ah, uy. Kasi mga put. Makalingaw. Kira lagi kaya. Na pa na igsuon. Wow. Nagsuon kayo palitin. Mora ni isa. Hindi yung pinalit. Sara isa raman di. Kung ano siya gagaw, isang di pa. Ampon ka gidali man nila, kainahan na ni. Sarian man siya. Ay, saryan. Sarian. Na, nagtamsak. Gigutom man siguro na siya. Gigutom siguro kay nagtamsak man. Sarian lang din. Di pa bibiron man po na nila. Amebe. Ay, ginoo ko. Oh. Wadra tatirang gipaw na gatang bugas, kinalangan na ninyo ta. Kami. Saan ka cute? Ang tanaw man ni Mutir. Gingo ko kay dali ra na. Nasaman gini dumay. Yang ko. Dahil dyan bibiron di Dyan, ipalit na tanaw, lagi tir. Gusto mo na isang gatas, berbran. Nebran na. Madidi po na. Hindi di basta gutomon. Nahalagi. Wow. Hindi gutomon. Hindi na siya. Jarang ito. Ang tanaw man ni mo, nauwa man ni Mutir. Nawaw, Bonsoy? Ha? Na nagtamsak sa dalang ito. Ha? Ay, tiri, nalangan lagi sa kanila tiri, oh. Parang kahimus. Mus lagi. Oh, warang imo sa lang baby monkey. Sina? Hindi na. Ang tanaw po si Jani mo. Ako, Didi? Ako? Adali. Ako? Butan gulo sila. Ako, Didi? Ang tanaw ni Mutir, nauwa mo guna sa Nawa dyan. ta parawon dito. Tanata, malangan ta daan ni Limbaroy. Hindi lagi wa ni Jago to. Habit na ni siya masigtan sa. Moro pa tang kamay na. Magtamsak. Patong bako. Kani ba dadak ko? Ilang po ni kilo? 100 na 1 foot. Oh,
100 ag 1 Hindi port. man isagol sa kuan, mag-alamin mo. Maglawoy. Lawoy, ang dapat. Pila ka ba nag sa kakilo? Pila ka buok? Taghan. Nagbalik dito ko. Di pa na mahurot ng isa. Kaya ka man. Kailangan ko tayo ganun. Wala to. 100 wala. Bisa kuan. Kape gagmay. Ang tagunan. Kapan. Katurang na yung mangsi. Katong di kuan kuan. Kana ko sila ng kilo. Kani? 300. Karang pang kilo. Tengah daghan na marit. Tengah ra kay gagmay man. Ako kay paano man dali si mana kanta na. Maramay magdadali sa bas. Buntag, buntag islo bubuan. Tabliya. Yang buang ako buntag ni tabliya. Kaya kanya naman tatiri. Ha? Kaya kanya, ikaw suta na lang buwan. Puro mga gawin buntag, kaya nila. Ang nabas. Kato yung kanima ang isa tayo gani. Lami man sinaban. Isa gusto ko basa. Ako basa. Sinaban itong kubasa di ay. Ito, pila, kanan te. 200. 150. Ha? 350. Pani-kwante, kanang ikaw ko ba? Di may luag. Sa? Dinada ko no, kay Lo. Dinada ko no. Yeah. Kay gamay. Mangga. Kay gamay. Gamay. Pagway gamay, way gamay gino. Gamay na 15 Ako kilo. ko gamay. Hala na kamalisin na ta. Mapay trabaho ko lansang. Tagdodo ka. Bilain. Mara ba? Hi, guaps. Di mga guwapa rin mamords. Pila mag mo sa katri. Adza ag sila nan. Kare nga ni, ibalik pa na. Ibalik pa kay Aro. Kapit ka na bang mo agi, may wala lang. Asa man mo kuya sa kuan? Taas progreso. Sila na sa katri. Ano man yung dali sa pamahaw? Ito mapalit sa pili-pili sa tindahan. Magsaasa na maring manok. Sila Abi na magtutulog dito. Abanganan. Sakto na ni. Ito na. Ilan isang dua kapilo. Pala pepino. Ilan ni siguro? Tira pepino. Ano na ni? Ang sama na siya ka ng murag blue. Batong na. Nagkakarang gagmay. Kara, ikara bang gipalit. Mistisa. Duha. Dapo resud. Kana lami ra barang galaxy taas na. Mana palito ng tatay galaxy. Ano na taong kitawang ang tanong. Ano siya? Valente. Kisa mo magtaon rin pagtaon. Tanong pag mo, di ba kumpay to seedlings ron? Ilan na sana? Hala, korta pinutos. Ang korta pinutos. Ikaw nundok tigwa ka silupin. Walang imok balay. Silupin. Pero po sa pinalihan. Kapalay galaxy. Nakaraman day danhi. Agarang misisa kadi man natagas. Kaya katanam na ko dana.
A few moments later. Guys, nauli na daymi, inja pasensya na mo ako nag-ilis ug pangbahay nagdiretso kog luto kay nagdali na kay naay pinatrabaho stiri, magluto ko karon og tinula. A few moments later. So guys, mana natong tinula guys, arang humuta. Ready na paniud to. Hindi guys, dapat tayo pork adobo. Five hours later. Hi guys, madyong hapon. Dala po ko sa kusina kay magluto ko og para panihapon. Alas 5 pa pero magluto na ko daan kanay nagtrabaho sa kusina. Nagpatrabaho sa tiri, hindi ako'y magluto. Ako'y naka-assign sa magluto karon ba og makinsa na pa'y muluto. Kung alaman mi kanang ilis-ilis mi ba o kinsay na lugar mo luto, mapay muluto karong adlaw. Ako say luto ug basig si tiri na pud. Karon magluto ko kuan, adobo, chicken adobo. Sagang chicken, hanan ni sang gibabad ganina. Nakaroon hanan naman si jang lutoon. Luto po ta guys. Ganiha tinula karon adobo. Minsan na ning sedana, balik naman ning manok, isda manok. Kama nag-isda, wala ba may kurinti ron guys, kay burnout lagi, kay tungod sa bagyo. Di na po may maka-stack og sa rip. Asinan day tunay. Nay, gisda na asinan na laman tunay. Nay. Ito na kang adobo.